Good morning mga kaibigan. Welcome back to my channel, Star. Oh. Oh, mauni ang akong ipalit. Itong dito ko sa Dakbayan. Mga kaibigan, kaming duha si Dukdok ang mag-asimbol ani. Dili man ko kamao ani og akura, magpatabang ko sa iyahan. Nag-return dire. Kani, para kani. Okay. Okay. Nadar na. Yan. Ayun na. Kay dili man ko kamao magpatudlo ra ko sa iyaha karon maini siya sa si Dukdok kay adto sa eskwelahan siya man ni ang mower sa ilahang garden. Dukdok. O dire landong. Ani sa tubangan skoral. Ana di ay. Ato. Ayngon. O kana diha ayaw gyud sa iloe aron magpareha ang tubo. Very good. Very good kaayo. Gamay na lang mga kaibigan ang kawira ni Dukdok. Kana ko sa manda ngari nya ngari.
Dali ra kayo ang mower gamiton. Dako kayo og agi na si Dokdok ko. Dali ra kayo mga kaibigan. Si Dokdok lang ang nagmower kay dili man ko kamao. Nanugo lang ko ni Dokdok. Patabang lang ko kay dili man ko makamao. Ani, pag-practice pa niya ko. Kay aron kun wala si Dokdok, makamawer ako kakura. Nagmower ako sa manilhig. Manilhikad ko mga kaibigan. Mayroong ipanilhig kay landong. Landong pa. Nindot man ginang manglingkot sa atong palibot kay dili magdaghan ang lamok. Ang mga mananap dili kadool.